Thank you, kids. And now, di po magpalupin ng taga-kuan. Taga-puti po ni sila. Let us welcome our women's department.
Amen. Hallelujah. Salamat sa inyong mga tinaguang talento. And now, as we gather here today, our hearts overflow with gratitude for the countless blessings God has bestowed upon us. We are thankful for His love, His grace, and His provision in our lives. As we prepare to give our tithes and offerings, let us remember that these are not mere financial transactions, but expression of our love and devotion to God. Just as He has generously provided for us, we are called to give back with joyful hearts. So now, may I call on the men's department for the offertory song, and as they sing, we will put our best offering here in front.
ka. Lord, aniya ang among tithes and offering, tipik sa among mga kinitaan, Lord. Gamay lang kini apan kinasing-kasing namong gibalik diha kanimo aron naay magamit sa among iglesia. Ikaw magapanalangin sa source of income namo, Lord. Sa bisan unsa man nga matang sa among pagpanginabuhi, Lord, ikaw magabless kanunay. Ikaw usab magabless sa uban nga wala nagkahatag, Lord. Apan aniya ang ilang presensya o kasing-kasing isip buhing halad diha kanimo. Giday ko gipasalamatan ka sa tanan ng butang nga imong gipasinati kanamo. Kanimo lamang ang tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Agami ko ang tanan sa pagbalik sa chairs. Sa dating lawan.